Ang samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug aron maandam kita pagsaulog ning Santos nga misa, maghinulsol una kita sa atong mga sala. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos sa gitong hari, Diyos tamahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadalig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Kristo, ug tumanang sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahanuy kami, ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan. Sa Espiritu Santo, ihahas sa himaya sa Diyos Amen. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom
ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, inaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Tinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amalikanhon sa mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pakig-away kamuugma sa mga Amalikanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya ug nakig-away sila sa mga Amalikanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalikanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moises, si Aaron ug si Hur nagkuhag bato aron palingkuran ni Moises. Milingkod si Moises, samtang si Aaron ug Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunitan nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw ug gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalikanhon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magikan ang hinabang alang kanato. Ang akong hinabang ikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Matagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuoray wala siya matagpilaw ni matulog nga magbantay sa Israel.
ang ginumaw ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, iyang bulan sa gabi. Magbantay kanimo sa tanang adlaw. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot o sa imong pagika. Karon ug hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamaturan nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa tudlo kanimo niini. Ug nasayod ka nga sukad pa sa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimo kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing mataron. Aron ang nag-alagad sa Dios, masangkap pag-ayo, ug maandam sa tanang maayong buhat. Awagon ko ikaw at tubangan sa Dios, ug ni Kristo Jesus, nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi un patay. Nga tungod kay mobalik man siya, ug tungod sa iyang kingharian, pagkugi kanunay, pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudluing nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. sa atong kasing-kasing. Hallelujah, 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 hallelujah.
ang Ginoo manaka ninyo. Sa kanimo. Magbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Iwayan ikaw, O Ginoo. Unya, isugilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayon nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihi usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo. Ug may usa ka biyuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako, batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom, midumili pagtabang. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios, ni pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsamok man kini kanako, kining maong biyuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsige siyag balik-balik hangtod nga kaupsan akong pailog. Og mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong dautang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultian ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha ug pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Suwayan nako ug paningkamutan nako nga matuhog ang tanan ug makasabot kita sa atong pagka-Kristiyano, pagsimba matag Domingo. Duruha ka Domingo milabay, Oktubre 5. Ang Ebanghelyo nag-ingon, ang mga apostoles niingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Kung nahinumdum mo, mao kadtong panahon nga ang pagtuo nga gipasabot, mao ang pagsalig diha sa Dios, nga maula may makahimo bisan ang imposible nga mahitabo. Ang pagtangtang sa atong dautang batasan, sama sa mga gamot sa sikumuro, na imposible kuhaon gikan sa yuta. Salig, pagtuo gihapon. Apan ang konteksto ni ini, mao nga ang iyang pagtuo niining Samarianhon, dili lamang ang pagkaayo sa iyang sangla, kung dili ang iyang pag-amgo o paghimamat sa naghimo sa kaayuhan nga mao ang Ginoo. Faith is the encounter with God. Karon sa Ebanghelyo niingon na usab, apan makakaplag baka og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Pagtuo ang gihisgutan. Kung saan man nato pagsabot, kung sa may pagtuo. Niining Ebanghelyo karon ang pagtuo
Mao ang pagkikimamat sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Unsa may pag-ampo? Para nako, akong nasayran sa uban. Ang pag-ampo mao ang pagtuman sa gipangayo sa Ginoo. Ampo tag amanamo, musimba tag matag Domingo, tuman sa balaod. Ang uban mag-ampo tungod kay doon lagi pangayo. Doon naman gani nag-ampo nga human sa pagkadawat niya sa iyang gipangayo, mana. Kay nakapasar naman sa board exam, mana. Apan panahon nga nangayo pa sa Ginoo, bisag si mala, lakton, dagkutan ang tanang kolor sa kandila. Na ako'y nailhan o sa kainahan nga naghilak. Nagpamaymay lang tungod kay matod pa niya, nag-uul siya siyang anak, kay hapit na o sa katuig, dili na mo simba. Akong ipangutana, ampo mangguna sa pader, nga makapasal siya sa board exam, cum laude guna siya ni graduate sa college, wa siya kapasal. Ug sukul ato, di na siya mo simba. Kay wa tubaga ang iyang pag-ampo. Mas may pag-ampo. Naay karong tuiga, daghang nagdaan ang passport. Musuroy sa tibuok syudad, musuroy sa tibuok probinsya sa Sugbo, duulon og adto mag-ampo sulod sa simbahan sa gitawag og pilgrim churches. Pangutan-on nimo, usa may nahitabo, sa natuyok lang yun ako tanan. Usa may nahitabo, nindot kay mga simbahan. Suroy mi, nalukop na mo ang tibok, round south o round north. Pagtuo, ato kunong suwayan, kay ang Ibanghilyo karon nagsaysay kanato sa pag-ingon. Unya gisugilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila mag-ampo og dili gayud wad-on ang paglaom. The purpose of this parable is to teach his disciples to be persistent in prayer and not to lose heart. Mo nang gigamit niya ang sambingay. Ang sambingay dili maoy importante apan makatabang kanato kay ang tinuod nga rason nga gihisgutan sa Ginoo dili nato ang pag-ampo nga magkatud sa tinuod nga pagtuo. Giunsa man dinhi, dunay usa ka huwes dautan, wa ra bay kahadlok sa Ginoo ug sa mga tao. Apan matod pa sa sambingay, bisan sa iyang kadautan, bisag wa si kahadlok sa Ginoo, aron masalbari ang kaugalingon tungod kay kining bayana magsamok-samok niya, hatagan niya sa iyang gibuhat. Mao ning gitawag sa literary works bitaw kanang naa sa atong in English nga subject, a fortiori argument. Kunay numdo mo, ambot karong panahon na napabana sa mga estudyante, kay bisag sa spelling lang, murag di na kamaok. A fortiori argument. Unsa man na, kung kining huwis nga dautan, makamaong mukhatag og hustisya alang sa byuda nga babae, ang Diyos pakaha. Nga matod pa sa Ginoo, ang tao nga magsangpit kaniya adlong gabii, manumbaling ang Diyos kaniya. Ninumdo mo, ningon usab ang Ginoo, another a fortiori argument. Ningon ang Ginoo, kung duna kamoy, kamong mga amahan nga dautan dinis kalibutan, makamao mo hatag sa inyong anak. Kung ang inyong mga anak mo mangayo og pan, tagaan ba ninyong bitin? Kung ang inyong anak mangayo og itlog, tagaan ba ninyong tanga, scorpion? Matod pa sa Ginoo, bisan sa inyong kadautan, kamao mo muhatag. Now the a fortiori argument, ang Diyos pakaha. Matod pa niya, another a fortiori argument,
Ningon ang Ginoo, ayaw kamo ka balaka sa unsa inyong isulob, bisan gani ang mga tanom, ang mga langgam, giatiman si Ginoo, kamo pa kaha. Busa ang pag-ampo di ay dili aron pagpangayo sa mga butang lamang nga makumkum. Ang pag-ampo dili lamang ang kutob sa pagsulti sa mga amanamo ug magimay kamariya ikaw man manak. Kung dili ang tuyo sa pag-ampo, mao ang pag-ila sa Dios nga naghatag. Basahan ninyo in the Gospel according to Matthew chapter 6. Niingon ang Ginoo, kung mag-ampo kamo, ayaw pagpanirihas anang mga Parisiyo nga kusog kaayo mag-ampo ug mag-memorize. Kung mag-ampo mo, sud mo sa inyong lawak. Ayaw mo pagparihas, do not be like them. For your Father knows what you need before you express your needs. Sa iyo nang kaana, mo nang ang pag-ampo, dili lamang ang pagpangayo, kay bisag wa patakapangayo, ang amahan na kabaho na, unsay panginahanglan nato. Doon na bagoy usa din mungutan na lang ko, wa kakaon, mamintaha pa maganita, bisag daghan pa kaita, nabagoy usa dinhi nga wa ka sinina. Kamong nabalaka sa sinina og pagkaon, dili tungod kay wa mohatag ang Ginoo kanato, kung dili gusto ninyo ang kunong tanan aron di ta malupigan sa uban. Kahakog. Mao kani nitabo karon sa kalibutan, kahakog. Pasininaon tagputi aron pagpadayag sa atong pagsupak ni anang kinaiya sa kakog, nga tungod sa kakog, namintaha sa uban, pinaagi sa pagpanglimbong o pangawat. Mauni, ang hitsura, ipadayag sa Ginoo nga kung kining huwes, kamao muhatag, kay ang mga tao makasabot man ta, bitaw no, di ko kasabot sa Ginoo. I have no concrete idea of God. Munang ningon ng Ginoo, kini mga tao kung kamao ni muhatag og kaangayan, inyong ang Dios pa kaha. Now arita sa babae, hapit na kumuman ay kabalaka. Paningkamutan ni nako pag-ayo. Arita sa byuda. Kanang pulong byuda, widow, sa Greek na siya, klera ang word. Nagkanayon ka na, the silent one, someone who cannot speak. Nga naman, tungoy kay dunay tulo ka mga klase sa tao, panahon sa Ginoo, nagisalikway sa mga tao. Biyuda, langyaw, ug mga ilo. The strangers, the foreigners, or the strangers, the widows, and the orphans. Kining biyuda nga gihulagway dinhi, mao kini ang hulagway sa usa ka mag-ampo. Kabaw ka, bisag di pa ka mosulti. Kabaw ng Ginoo. Kining biyuda, mauni kita. Kay ang tao nga mapaytason, di gyud ka mao mag-ampo. Nobody can pray with an arrogant heart. Mag-ampo ka din na, unya imong kasing-kasing, puno kay sa kalagot sa imong ginikanan, sa imong anak, sa imong silingan, o sa pag-ampo. Hilomdom ka anang baso, unaw na aha, imagine, usa ka baso. Ang usa ka baso, puno ni mog tubig, mapuno na. Kung imo pa ng punan og tubig, usa may tabo, tubag pagyud muawas. Kung ang imong kasing-kasing na puno sa kalagot o sa imong garbo, kay di ka kamao mo pa sa ilo, usaon pagsuod sa grasya sa Ginoo. Usaon na ito pag-ila ang Ginoo kung ang atong kasing-kasing gitugutan na ito ang pagpuyo sa yawa. Matod pa sa panultihon, the mouth, from the abundance of the heart, the mouth speaks. Munang ang tao nga gasi, yawa, piste, buang, yawa, piste, gikas kasing-kasing.
tinuod. Mo nang sabalay kung magsigig pamalikas, unsay na sa imong kasing-kasing, mo imong gawas. Kining biyuda, usa ka babae nga gitawag og way bilis sa katilingban. Hinumdum mo atong usa ka biyuda nga namatay ang iyang anak, gipahunong sa Ginoo. Gibuhi ang anak nga anaa na sa lungon, nga nagpadung na sa minteryo. Iyang gibuhi ang anak, gihatag sa asawa. Kay ang asawa, inahan. Kay ang inahan, way bilis sa katilingban. Di na siya tagaan og iyang panginahanglan. Manguha na lang siya sa sobra sa ani, anak sa kilid. Luoy, apan ang gipasabot ni ini, mga tao nga nagpaubos. Kay ang tao nga nagpaubos, mao ang mga tao nga nanginahanglan. Tanawa, may kitaglawas, daghan kitag mga bahandi ug uban pa. Usay kalimtan ng Ginoo, pero tanawag, magkalisod na, masakit na. May problema, umot ka ang Ginoo. Mabito ng tugutan si Ginoo, nga doon natay, kanang gitawag nila, kabliton ta sa Ginoo. Kala mo ingon nga, nainana na siya kay gikablit sa Ginoo. Usay tugutan sa Ginoo, nga manginahanglan ta, kay ang tao nang inahanglan, magpaubos. Mao ka na ang biyuda, ang mag-ampo nga mapaubsanon. Ang pag-ampo nining biyuda, kanang gitawag sa in English og push, P-U-S-H, di ba? Push. Kamu ko nasulti, push. Amulakaw na ko ron. Push. Pray until something happens. Ngunit persistence. Ampo, pero dili kutob ikadawat nato, wa magpasabot nga dili ta kamong magpasalamat tanawa ang ebanghelyo sa maying Domingo. Kabaw ka sa Ginoo sa miaging Domingo, maningil unsay gihatag nimo. Wa mo kabantay ningon ang Ginoo, di ba napo man ang naayo? Asa naman ang siyam? Paninglan tas Ginoo. Paninglan ta sa itong giusik-usikan. Paninglan ta giunsa nato paggamit ang iyang grasya. Push, pray until something happens. Muna'y tinud. O ang tinuod nga pag-ampo, mao ang kinabitang focus ka sa kay usual God. Ang oras akong giapas, naratol na ko. Ang mahitabo man God, kailan bitong magsigig kag ampo, no? Usahay mag-ampo ta kay doon natay pangayoon. But if you continue to pray, regardless of the gifts that you ask for, sige pong kag ampo, you will begin to realize that there's a shift of focus. That what matters to you is not the gift anymore because you have learned more about Jesus, and the shift from the gifts to the giver. Ilan nimong Ginoo, mo ni tuyo usahay nga dugay kay ihatag sa Ginoo kay gusto siya makaamgo nga mas importante siya kaysa gipangayo nimo. Kay maunay tinuod nga pag-ampo, pagtuo. Tapuson kini sa katubitong biyuda. Ang iyang pangan si Ana, didto kini nahitabo sa templo. Kuyog ni Ana, si Simeon. Misud ang bata. Misud si Jose o si Maria nga nagdala sa bata. Katong presentation, natin nindot kayo. Kini si Ana, anak ni Panuel sa tribo ni Asher. Kini si Ana, na biyuda, sud sa 64 katuig. Matod pa, sa Ebanghelyo, anaa siya sa templo o wala mo biya sa templo, nagsimba pinaagi sa pag-ampo o pagpuasa o hangtod ni adtong gutlua, nakakita siya sa Ginoo. Kay bao mo unsay Panuel? Ang Panuel, iyang papang pangan siyang papa, means the face of God, dagway sa Dios.
Si Ana, wa mo biya sa templo. Nag-ampo sa 64 katuig. Kita ka, no? Mag-ampo ta. Makalahutay ka ta, nga wa na ito madawat. Apan sud ni Ana, nakakita siya sa dagway sa Dios. Mao ka na ang tinuod nga pagtuo. Mao ka na ang padulngan sa pag-ampo. Mo nang miingon ang Ginoo, itudlo niya nato aron kanunay tang mag-ampo ug di kawadan sa paglaom, kay ang tinuod nga pagtuo nga iyaon niya makaplagan mao ang pagtan-aw nato, beholding the face of God. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug ang tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wa pay katuigan. Dios gikan sa Dios, gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak binuhat. Usag kay na iya sa Amahan, pinaagi ni kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, mihimo siya nga may lawas, nahimo siya Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa Amahan. Mibalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, ang Ginoong Dios among mag-ampo kita mga igsoon gamit ang usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabaghuan. O Ginoong Dios among man magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami naglakaw nining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, nagpaubos og nahugno. Samag nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalak-ong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok. Nagatuaw nga malingkawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay, uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami magpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit, pinaagi sa among pagka-makig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangit-ngit, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanghinsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan,
nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong mahultayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo, apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipakahiagom sa among kaugalingon, iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa mga kapobrehon, pinaagi sa pagpamulutikang binayran. Kung ang akong katawhan nagitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang kaugalingon, o magampo o magpangita sa among panagway, ug magtalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, o ipaiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, o sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom, kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umarika, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunongon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod, ug usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan, ug kamapuanguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal na Berhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Palihog manglingkod. Sa imo
Pagampo kamo mga igsoon aron kini ngatong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagday pagimaya sa iyang ngalan. Galang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo. Ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagsangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos kid ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mo Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga gipahanungdan usab ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila gang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaslan tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daykon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga makan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon usab kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala.
Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig nining imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pakita tang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdahit man na kaninyo. Eternal life to us who receive it. May the receiving of your body and your blood, Lord Jesus, not put into judgment and condemnation, but through your love and mercy, protection and Kini mo ang kordero sa Dios, ang nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, tinapuangay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Humano niya sa misa ang mga bata akong hangyoon pagduol aron panalanginan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo og sa inyong matag pamilya ang Dios nga makagagakom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dad-on ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.